Nasakpang naglabay daplin sa daan ang usa ka wing van nga puno sa basura gikan sa usa ka resort sa Barangay Haklupan sa Talisay City. Kagamhanan sa dakbayan mipasa ka og kaso batok sa resort. Ang report ni Femari Dumabo. Sa pakisusi sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda og Talisay City Police, unang nabantayan sa mga residente sa barangay ang maong truck Domingo pa sa gabi. Apan kagahapon sa kadlawon, nabantayan nga nang habwa kini og mga basura. Diha daplin sa daan, diin na nga lisbo sa kabaho. May nila nga daling ni-report sa barangay opisyal ang nagpakabanang mulupyo. Ang barangay na ang mipaybaho sa City Toda og kapulisan. Nabdan pa ang pipila na lang ka mga basura sud sa wing van. Gikan matod pa ang mga basura sa usa ka resort sa Mandawi City. Pag-hold sa truck, ang niresponde sa dayon ng atong kapulisan, gida sa police station ang driver, lakip na sad ang middleman. Unya, during investigation, nahibaw-an na lang nga ila ditong kinuha ang mga basura, unya ilang tuyo nga gilabay. Allegedly, gikan man ang basura sa Waterworld, sa Waterworld, then usa ka tawo na Giovanni nangontrata para kuwaon ng basura. Ni kuha siya middleman a certain Bimbo na ni contact anang Jerome kanang mao nang driver na naa karon, who then contacted a certain Nico na niingon na adto ilabay dito sa Haklupan. Subay niini mupasaka og tulo ka mga kaso ang kagamhanan sa dakbayan ug ang DENR batok sa driver sa wing van, middleman ug uban pang may kalambigitan sa paglabay sa maong mga basura. Giklaro ni Gulyas nga tinud-on gyud nila kini og nibahad sa uban nga nagtinguha sa paghimo sa susamang pagpasipala sa kalikupan sa syudad. Aside from it being a stern warning, it's really possible na kani sila basig dugay na gibuhat. Nakalabay na gani karon, humanasakpan lang. So it's something that please dili maayo na buhaton ni sa city, and it's something that angay gyud nato seryosohon, especially sa mga cases nato ipang-file. Kailangan magyug monitoring, especially sa mga lugar na dili kay daghan og tawo, especially sa tuwang kabukiran. We've heard reports in Manipis as well. We need the help of the community because at the end of the day, we can never be in all places at once. Ang wing van gi-impound isip ebidensya, samtang ang mga basura ang gikuha o gipalabay na sa Talisay City LGU sa landfill sa Barangay Tapul. Nagkadayang lakang ang ipatuman sa syudad aron di na kini masubli pa. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.